Sumuka ni tawhana oy. Dili pa nagdede sa akong balay. Walang matulog ta. Ikaw ba? Palagot mo tawhana ka. Kadagadagan mo doyanan. Dili ka na dili sa kuha. Kalon lang ka. Bantay na ka sa kuha. Palagot ay ko niyo ha. Salamat ako man na dyan kong trabaho. Grabe inita rong panahon na oy. At sa kong sadayanan ba? Sumuka ni tawhana oy. Dili pa nagdede sa akong balay. Walang matulog ta. Ikaw ba? Palagot mo tawhana ka. Kadagadagan mo doyanan. Dili ka na dili sa kuha. Kalon lang ka. Bantay na ka sa kuha. Palagot ay ko niyo ha. Okay. Hindi binuangan manggaling ko dire. Nawan ako nakita. Taong ako to si pastor. Kati. Wa mo di tao bay. Purag binuangan jud ko ba. Uy, sikap man yung asa manigikan eh. Uy pastor, mayo kinaka. Usa man kana mura magkag nakurat-kuratan. Di magud pastor kay nagduyan ko dito pag binuangan ko. Ha? Pero hapon na baro alas 4 na tinggawas jud ron. Asing tingali. Mo nahita ko nimo kay patanaw na ko dito ba. Grabe sakita sa akong likod oy. Uy, ina maayo ug nakapasakit sa mo ha. Balusan na to tra, sabay ko. Sabay ko ta. Asa man dira? Sa pastor oh. Kap. Murag naninindog pud akong balibo diri kap. O gani no. Pero ganahan mo gudri ba kay bugnaw kayo. Sige kap, ako'y bahala kap. Bantay lang naron. Pastor, sabay bato na to ni aron magawas to kung nagbinuang sa kuha. Gawas na gini ron kap. Ako ni gamita na kung glatin ni. One shot, one punch, one. Wow! Huni? Kita ni kaswaday. Gamita na ta kaglatin mo ni kap. Kasi mauna pastor, wa mo kita. Asa man na pastor, wa mo kita. Wala kita ni mo ni oh. Uni nagbinuang nimo. Kita na kay ikaw rin nagbinuang ni Kap Frank ha. Si Kap di ka kita nimo. Ako isip ko sa kapastor ka kita ko nimo. Kusa may sala ni kapitan nimo nang gibinuangan. Ah, sa sala. Wa kabalo. Dili sa anak kadagadagan ni biyanan dili sa biyan. Ganahan man sa dire. Pastor, kisa man mong gistorya pastor. Wa ko kakita ba? Kap, wala ka kita Kap. Ako isip ko sa kapastor di makakita ning tawhana. Oh, tanawa pastor. Pwede ko nimo orsyon ng pastor para makakita pug ko. O sige, kaya ko na. Kanara day mo gusto? Unita na ko imong ulo, makakita na ka. Ibukay mo mga mata. Takot po na to. Para man naghagawag bata. Pastor, uri na pastor. Muna nang hilabot sa mga kap. Wanay lain. Siya diri nagpuyo sa takawan. Unsa may sala nako? Nganong gilabtan man ko nimo? Nang disturbo ka sa akong pamuyo. Alangan di man ko kakita nimo. Ganahan po ko ng area kay kayo. Bugnaw jud. Disturbo ka sa kuha. Wa kay respeto sa kapitan ba? Unsa may gusto nimo? Ipabarangay ta ka? Ha? Pabarangay? Wala mga sa mua. Pastor, akong gusto niya mo hawa lang jud sa dire. Pag-aapon bugnaw oy. Ano pawakan mo ko nimo diri? Apay nakaon nagpuyon mo diri. Ikay una nakapuyo lagi. Pero ako am ning yuta. Bag-o ra ako ni napalit na yuta. Di jud ka mo hawa. Pastor, ikaw na bahala. Sorry jud ka mo hawa dire. Imo na jud ning ang kuno ning yuta ah. Ako na lang mawa. Taga-taga maduyanan dito, video kong gulay.